Sa mga balita, pagpanuli sa pawn shop sa Dakbayan sa Dumaguete, nakuhaan sa security camera, usa sa mga suspect na dakpan. Construction sa joint venture sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug Philinvest gipaundang sa City Hall human makaduha na nga mahugno ang ilang retaining wall. Pulis nga mibunog sa usa ka na bandera ipaimbestigar sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue. Pasahero sa Trans-Asia 9 misugilon sa Special Board of Marine Inquiry nga sukwahi sa pasangil sa kapitan sa barko, dool ra sila kayo diyang nagbangga ang Sulpecio Expression ug St. Thomas Aquinas sa kadagatan sa Talisay duha na ka Biyernes ang miagi. Samtang gwardiya sa nalunod nga barko mitistigos nga ilang gigiyahan ug gipang-apod-apod ang mga life jackets sukwahi sa mga pasangil sa mga survivors nga naniguro lang pagluwas sa ilang kogalingon ang mga tripulante sa barko. Laing investigasyon sab ang pagkahimuon sa Maritime Industry Authority sugod og mga adlaw. Andrea Patenya, Suginlimi. Layo-layo naman gud ang barko naabot hitabo gyud. Sa episode sa Aksyon Bisaya ni atong Agosto 22, gipatinaw si Trans-Asia Shipping Lines nga layo na ang ilang barko hinungdan nga wa mutabang sa mga pasahero sa nalunod ni MV St. Thomas Aquinas. Matud pa, anaa na sa 4 to 5 nautical miles gikan sa nagkabangga nga barko dihang nabati ang distress call ug delikado nga maigo sa barko ang mga pasahero nga anaa na sa dagat kun mobalik pa sila. Apan usa sa mga pasahero sa Trans-Asia 9 nga si Vic Erwin Conde na mahayag nga sa iyang pagbanabana, 200 meters lang ang gilang gilayon gikan sa nagkabangga nga barko. Namahayag siya atubangan sa Special Board of Marine Inquiry na nakita niya ang pagkabangga gikan sa iyang gibarugan sa viewing deck sa Trans-Asia 9. Matud pa, iyang kaugalingong kabubuton ang pagtestigo human na konsensya apan nagdumili kini sa pagpa-interview sa media atubangan sa camera. Samtang niatubang sab sa hearing ang Head of Security sa MV St. Thomas Aquinas nga si Jesse Duran. Matud niya, dali siyang mitabang sa paggiya sa mga pasahero padung sa tuong bahin sa barko dihang mitakilid na kini sa wala nga bahin. Kauban ang mga crew sa to go, mi-distribute sila og mga life vests ug mitabang sa pagpaambak sa mga pasahero. Kini sukwahi sa unang pamahayag sa ubang survivors nga giuna lang sa to go crew ang pagsalbar sa ilang mga kaugalingon. Nanawagan karon ang Special Board of Marine Inquiry ngadto sa tanang mga individual nga aduna pay nahibaw ang dugang nga mga impormasyon kabahin sa panagbangga sa MV St. Thomas Aquinas ug MV Sulpicio Express 7 sa pagpresentar sa ilang mga kaugalingon ngadto sa ilang buhatan sa Philippine Coast Guard Region 7 aron nga makalingkod sila isip resource person sa ilang SPMI hearings. Matud pa dako kay kini gikatabang sa board sa paghatag nila og katin-awan sa nahitabong trahedya ug aron ilang mahibawan kung kinsa gyud ang angayang silutan sa maong panghitabo. Laing investigasyon gihimo usab sa Marina alang sa kasong administratiba sa makit-ang sad-an sa trahedya. Sugdan ang investigasyon sa Marina ugma sa mga kapitan sa MV St. Thomas ug MV Sulpicio Express 7 ang mahukmang sad-an embarguhan sa ilang Certificate of Public Convenience. That is an authority granted by the government for the commercial operation of the company or a grantee in the domestic trade or domestic shipping. They are allowed to carry both passenger and cargoes. So kung wa ng franchise, so they are not allowed. Andrea Patenya, News 5. Nagsugod na ang mga timailhan sa kadaot sa mga bakawan sa lungsod sa Cordova tungod sa oil spill. Gituhuan nga padulong na nga mga matay ang uban. Dennis Tanok, Suginlimi. Mga alas 6 sa buntag ngadto sa alas 11, padayong gilimpyuhan sa composite team sa Central Command, inubanan sa tabang sa mga residente ang oil spill dinhi sa lungsod sa Cordova. Mupahuway lang sila og pipila ka oras kun mutaob ang dagat. Mubalik na sab silang paglimpyo inig kahapon inig hunas.
Sukad ni adtong Agosto 18 hangtod kagahapon Agosto 26, natala sa Marine Environmental Protection sa Philippine Coast Guard nga kapin sa 2,000 kasako na ang nahipos nilang debris nga nataptan sa 7, 201 ka drum ug 21 sab ka balde. Ika-11 na nga adlaw nga nag-oil spill dinhi sa lungsod sa Cordova ug miabot na ang usa sa mga gikahadlukan sa mga taga-lungsod sa Cordova kay sa inyong mabantayan sa likod nagyelo na ang mga dahon sa pagatpat nga unta green man unta ni. Usa ni kasinyalis nga posibleng mamatay ning mga pagatpatan dinhi. Yan na yung epekto ng bunker dahil yung aerial rest ng ating mangrove ay na-coated siya. Alam naman natin diyan kumukuha nung parang tao din yan. Diyan siya humihinga So ibig sabihin nasusuffocate na siya. Dinhi sa Barangay Dayas nga grabing naapektuhan sa oil spill, dunay 16 ka hektarya sa pagatpatan. Naguol karon si Konsehalo Adolfo Iburan Jr. nga maoy pangu sa Committee on Environment sa ilang barangay. Pero kung ano mga months mo malagmit mga batay na ng uban. Pero mabalik pala po ito manay mabuhi. Kanya ito green, kanya clean and green, pero karon yellow na. Muna ang problema na mo, saan na mo pag kanang recover sa tanan ba. Hinon matod sa Marine Environment Protection nga obserbahan una ang maong mga bakhaw. Panahon lang makapagsabi dyan kung hanggang kailan. So siguro mga 2 to 3 weeks makita na natin kung ano yung resulta ng ng mangrove. If we could determine the survival rate. Ang mga bakhaw dako kayog gamit sa kadagatan, gawas nga mao ni ang itluganan sa mga isda ug kuhaanan sa ilang mga pagkaon, mutabang sabnig pugong sa dagkong bawd. Nahimo sabning Pinoy-anan sa ubang klase sa mga langgam. Dennis Tanok, News 5. Mga pribadong kompanya mitunol sa ilang hinabang ngadto sa mga tindira og isda sa lungsod sa Cordova. Ang mga naninda og isda naglisod sa paghalin sa ilang tinda human milikay ang pumapalit sa pagkaon og isda tungod sa oil spill o pagpanglutaw sa mga patay nga lawas gikan sa nalunod nga barko. Madin Sabang, Sugin Limi. Daghang mga hinabang ang naabot sa lungsod sa Cordova alang sa mga residente nga naapektuhan sa oil spill. Ilabi na kadtong mga mananagat ug manindahay ug isda. Kaganihang buntag, duha ka pribadong kumpanya ang nihatag og bugas, delata, noodles ug habol. 400 ka tawo ang gigahinan niini. Gisiguro nga pahatagan kadtong mga naninda og isda nga wa na mahalini tungod sa pagkalunod sa barko ug sa oil spill. Tungod mo sa hinabang mura init ang punga para nila murag sa tanan. Pero anyway, amo nang ipasabot sa mga katawhan nga ang naapektuhan na niya mga labasera, yung mga tarimang kagalingon, mga sidewalk vendors, ingon man sa kang manunuroy o isda nga may apektado gyud sa atong oil spill nga nahitabo karon dito sa Cordova. Kasi mo trabaho man? Mas vendor may damig isda dito sa pangmerkado. 200 mo? 200 sila, hapit mo. Tunan ka simana nga di mi katinda. May nalay May nalay mga nai-exporter og ginagmay. Apan dili tanan ang nalipay, gani nag-inilugay nga makakuha og numero ang uban. Apon trabaho mi dito sa dagat, wajud mi. Kadayon mas bugas na lang. Ani po ko kay nangatag ko na sa mananagat niya, mananginasay baya ko. Yawa mang yapon ko, o mang kun palista ko, na kay andaan rang lista. Aga sila maguro mananagat baya gud na tawag. Ana mang hinasay maura mang gud na. Gipasabot sa buhatan sa mayor sa Cordova nga maapuran ra gihapon og hinabang ang tanan. Ako ang gipahibaw no ang katong mga tao nga basin og unsa inyong nasayo manahon na palihog lang ang atong gipasabot inyong tampo nga gipahibaw lang mo kagahapon nga ang mananagat dili sa good anyway naapon na sila lain pero ang among gi-prioritize karon ang mga labasira. Gipalinya ra sab kadtong mga nireklamo nga nangindahay nga maapil sa 400 ka pinutos nga hinabang. Madin Sabang, News 5. Mga mananagat sa Cordova nangandam na alang sa pagpananom sa mga bakhaw aron ipuli sa nadaot sa oil spill. Human maapektuhi ang ilang pinabuhi, ang mga mananagat giatagan og kaygayunan sa pagbangon pinaagi sa pagpananom sa mga bakhaw gikan sa Bifa Region 7. Dennis Tanok, Sugin Limi.
Tungod sa oil spill, gikahadlukan nga mamatay ang mga bakhaw dinhi sa lungsod sa Cordova. Ang daling maapektuhan niini kining mga gagmay o bago pang nanubo nga nabulit sa krudo. Tungod niini, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 7 mihatag og mga binhi sa bakhaw ngadto sa 7 ka mga coastal barangays sa Cordova. Ang mga mananagat sa Barangay Bangbang miandam ng daan sa mga seedlings aron ibalhin sa baybayon inigabot sa gikatakdang panahon. Gikan to sa kuan sa BFAR, mao to gitawag og bakhaw. Bakhaw to puro siya. Proyekto to sa BFAR niya nahimong livelihood sa atong mga mananagat. Gawasab niini makakwarta sab ang mga mananagat sa maong programa. Ila pa tong itanom dito sa plastic niya. Dayon kung mabuhi, bayran to sa BFAR og 2 pesos kada usa. So, ang katong 15,000 times 2, 30,000. So, bahinon to sa atong mananagat nga mao nagtrabaho. Dinhi sa Barangay Bangbang, 15,000 ka mga seedling sa bakhaw ang gigahin sa BFAR 7. Sa higayon nga mawa na ang pagkabulit sa bakhawan gikan sa oil spill, 1,200 og 5,000 ang planong itanom sa tibuok bakhawan sa lungsod sa Cordova. Dennis Tanok, News 5.